Mga igsoon ko din ni Kristo, mayang gabi na sabno. Aniya na sa pitah niya katuntun ba no? Sa pagpadayag sa pagtunan katoliko, sa mga doktrina nga gi pangsupak sa daghang makaigsuon nato nga dili na katoliko. Pansa di pa kita padayon nga itong magabuhaton nga itag panlangin sa nga to sa Dios. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Panginoon, ilayo mo po kami. Ilayo mo sana kami sa lahat ng masama, karamdaman at sakuna. Huwag mo po ninyong ipahintulot na manaig ang puot sa aming mga puso at isipan. Tulungan mo po ninyo kami na lutasin ang lahat ng pagsubok na dumating sa aming buhay. At tulungan mo po, Panginoon, na may paliwanag kong mabuti ang lahat ng mga turo mo. Hiniling ko po ito sa pangalan ni Kristo, naming Panginoon. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Usbon ko ba isuon, dagang salamat o may gabi, kanang dagang salamat sa inyong pagpatinghog, papaminaw ning akong video. Ang atong tema nga may panagna si Kristo nga pabantayon ang iyang iglesia nga gitukod pabantayon sa mga mini kay mga bot nga mini nga magtutudlo na atong susi yung kadulkod kinsa maning mini nga magtutudlo. Una, atong basahon ang San Mateo 24, kapitulo 24, versikulo 3 ngadto sa 4. Yang payag. As Jesus sat on the Mount of Olives, the disciples came to him in private. Tell us, when all this will happen? When all this will be? They ask. And what will happen to show that it is the set time for your coming and the end of the age? Jesus answered, watch out, and do not let anyone fool you. Many men claiming to speak for me will come and say, I am the Messiah, and they will fool many people. You are going to hear the noise of battles close by and the news of battles far away, but do not be troubled. Such things must happen, but they do not mean that the end has come. Nga samtang naglingkod si Jesus dito sa bungtod sa Olibo, ang mga tinuan may sekreto pagduol kaniya og nangutana. Sultihi kami karon sa batuman kining tanan ug unsa ang mahitabo nga magpaila sa panahon nga imong pag-abot o sa katapusan sa kalibutan. Jesus mitubag, pagbantay kamo ug iyaw ko palimbong ni bisan kinsa kaysa kung ngalan daghang tao ang muanhi ug mag-ingon ako ang Mesiyas ug daghan ng malimbungan makabati kabog mga gubat sa duol ninyo o mga balita may tungod sa mga gubat sa layo apan iyaw kabukha balaka kini mga butang nga kinahanglan mahitabo apan wala magpasabot nga mauna ang katapusan. Sa ato pa doon nga mag-ingon siya mo o Mesiyas o atong nabagita na wala na may nanungha karon. Muna ning katumanan sa tagna sa itong Ginoong Kristo nga gipahibalo sa iyang mga tinunan. Unsay mig-ingon di sa San Marcos
padayon ta sa bersikulo 9 sa ta. Bersikulo 9 ngadto sa bersikulo 9 ngadto sa 11. Yang payag. Did you be Marcos kay Mateo gyapon. San Mateo kapitulo 24 bersikulo 9 ngadto 11. Then you will be arrested and handed over to be punished and by put to death. And he put to death. Everyone will hate you because of me. Many will hate you because of me. Many will give up their faith so that time they will betray one another and hate one another. Then many false prophets will appear and fall in many people. Such will be the spread of evil that many people's love will grow cold. Nga unya dakpon kamo sa mga tao aron sakiton. Ug unya patyon kasilagan kamo sa tanang katawhan tungod kanako. Ug daghan unya niadtong panahon nga mubiya sa ilang pagtuo. Magbudhiay ug magdimtanay sila. Unya daghang mini nga mga propeta ang manungha ug daghan ang malibungan nila. Ug tungod sa pagdagsang sa mga dautan, mabugnaw ang gugma sa daghang tao. Nga doon lagi moabot. Ug daghan nga mga mini sa tupa di kayo salang. Muni karon hilbay daghanan nato. Maabot og 40,000 kapin sa kasikta. Nga reliyon sa atong kalibutan. Daghang gyud manungha ug hain kaniya ang mini ani sa 40,000 kapin. Padayon ta. Diya sa Ebanghelyo ni San Marcos, kapitulo 13, versikulo 5-6. Kung siya payag ni San Marcos. 5-6. Jesus said to them, "Watch out, and do not let anyone fool you. Many men claiming to speak for me will come and say, I am he, and they will fool many people. And don't be troubled when you hear the notes of battles close by the news and battles far away. Such things must happen, but they do not mean that the end has come." Unya, kisultihan ni Jesus sila si Jesus pagbantay kamo. Kisultihan sila ni Jesus kapag bantay kamo. Walay makalimbong nga walay maglimbong kaninyo kay daghang moanhi nga magdala sa akong ngalan ug mag-ingon ako ang Mesiyas ug daghan ang malimbungan. Ug ayaw kamo kadlok inig kadungog ninyo sa mga balita. May tungod sa mga gubat ug sa duol ug sa layong mga dapit. Manghitabo gayud kining mga butanga abadili pa kini mao ang katapusan. Dato pa lagi mga mini nga magtutudlo. Lagi mini nga manungha. Padayon ta. Buhat 28-32. Buhat 29-32. Unsay payag? I know that after I leave, first wolves will come among you, and they will not spare the flock. The time will come when some men from your own group will tell lies to lead the believers away after them. Watch then and remember that with many tears day and night I sought every one of you
3 years. And I know, and now I command you to the care of God, and to the message of His grace, which is able to build you up and give you the blessings God has for all His people. Nga nahibalo ko, nga inigbiya ko kaninyo, anhaon kamos mapintas nga mga lubo, nga walay sayluan sa panon sa mga magtutuo. May pipilaon niya ka mga tao diha sa inyong pundok, nga manudlog bakak aron pagdani sa mga magtutuo sa pagsunod kanila. Busa pagbantay gayud kamo og hinumdumi nga sulod sa tulo ka tuig, kitambagan ko kamo matag usa kaninyo sa adlaw ug sa gabi uban sa mga duha. Ug karon itugyan ko kamo ngadto sa Dios ug sa mensahe sa iyang grasya, maglig-on siya ug maghatag kaninyo sa mga pagpanulundon nga gitagana alang sa tanang katawan nga iyang gibalaan. Pabantayon kita nga naman kay naa lagi mini nga magtutudlo nga bulaang propeta. Padayon ta San Pablo, ingon San Pablo 2 Corinto 11:12. 2 Corinto 11:12. 12 nga to sa katot 15. Laos 3:15. I will go on doing what I'm doing now. Asa basa 2 Corinto ni kapitulo 11 bersikulo 12 nga to sa 15. I will go on doing what I am doing now in order to keep those other apostles from having a reason for boasting and saying that they work in the same way that we do. Those men are not true apostles. They are false apostles who lie about their work and disguise themselves to look like real apostles of Christ. Padayonon ko pagbuhat ang gihimo ko karon aron hunungon ang katigayonan niadtong nagtinguha sa pagpasigarbo ug pagpakita nga sila usab nahimo sa samang butang kay sila mga apostolis. Unsa di ko no? Ay mini nga mga apostolis unsa Pablo? Mini nga mga apostolis. Limbungan nga mga magbubuhat og nagtakuban sa pagka-apostolis ni Kristo. Ug kini dili katingad-an kay bisan si Satanas makausab sa iyang kaugalingon sama sa anghel sa kahayan. Busa dili katingad-an kun ang iyang alagad usab magtakuban pagkaalagad sa pagkamatarong ang ilang kandingatan tukma sa ilang binangatan. Pabantayon yuta. Ang sa migimos pinadayag 3:9. Yang payag marunong nagwan dayon ta 3:9 sa ingon, listen, as for that group that belongs to Satan, those liars who claim that they are Jews but are not, I will make them come and bow down at your feet. They will all know that I love you because you have kept my commandments, my command to endure. I will also keep you safe from the time of trouble which is coming upon the world to test
to test all the people of earth. Nga kanang mga sakop sa pundok ni Satanas nga nagpakahudiyo, mga bakakon, paduulon ko sila kanimo aron pagludhon o buon kanimo aron sila may balo nga gihigugma ko ikaw. Tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka, ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan aron pagsulay sa tarang mga tao. Mianhi ako dayon bantay nga dili maunsa kanang imong gihuptan aron walay makailog sa imong korona sa kadaugan. Sige pulot kini paymango ni ang sulti ni San Pablo, paymango ni gikan sa ni Kristo. Tungod lagi kay nalagay magtulong bakak magpakapostolis pod. Pinayag Revision 29 naipayag sugdon sa 8. To the angel of the church in Smyrna write, this is the message from the one who is the first and the last, who died and lived again. I know your trouble. No troubles. I know that you are poor, but really you are rich. I know the evil things said against you by those who claim to be Jews, but are not. They are a group that belongs to Satan. Don't be afraid of anything you are about to suffer. Listen. The devil will put you to the test by having some of you thrown into prison, and your troubles will last 10 days. Be faithful to me, even if it means death, and I will give you life as the price of victory. Ay sulat kining tanan, kinialang sa anghel sa iglesia sa Smyrna. Maong kini ang mensahe gikan kaniya nga mao ang sinugdan o katapusan ang mga tay o dabuhi pag-usab. Nasayod ako sa imong mga giantos o sa imong kakabus apan ang tinuod dato ka. Nasayod usab ako sa mga gibutang-butang kanimo ngadtong nagpakaudiyo apan mga sakop di ay sa pundok ni Satanas. Ayaw kadlok ang bisan unsa ang imong antuson bilanggoon sa yawa ang pipila kaninyo aron sa pagsulay kaninyo og mulungtad sa pulo kadlaw ang imong kasakitan. Pag matinumanon ang tun sa kamatayon o ihatag ko kanimo ang korona sa kinabuhi. Unsa man ning ilhanan ani? Dos Pidodosis naghisgot siya po ni ug mini niya ato basahon. Especially those who follow their filthy bodily lusts and despise God's authority. The false teachers are held and arrogant and show no respect for the glorious beings above. Instead, they insult them. Even the angels who are so much stronger and mightier than these false teachers do not accuse them with insults in the presence of the Lord. Nga ilabi na kadtong nagpadaog sa ilang lawas nung kailibgon o nagsalikway sa otoridad. Kining mini nga mga magtutudlo mapangason o walay kahadlok nga mupasipala sa mga santos
sa mga upasipala sa mga langit tong binuhat ukukon mga santos. Bisan gani ang mga anghel nga mas gamhanan pa kay niining mini nga mang magtutudlo wala man makaako paghukom kanila pinagis sa mga insulto sa tubangan sa Ginoo. Apan kining mga tawhana nagbuhat sumala sa ilang kinaya sama sa mga ihalas ng mga mananap nga gipangandak aron lamang dakpon o gihawon. Nagpasipala sila sa mga butang nga wala nila hisabti busa pamatyon sila sama sa ihalas ng mga mananap. Asa basa 2 Pedro 2:10 ngadto sa 12. Padayon San Pablo, ingon San Pablo sa 2 Tesalonica 2:3-4. 2 Tesalonica 2:3-4. Nung si Payag San Pablo. Do not let anyone deceive you in any way. For the day will not come until the final rebellion takes place, and the weak one appears, who is destined to hell. He will oppose every so-called God or object of worship, and will part himself above them all. He will even go down and sit down in God's temple and claim to be God. Nga ayaw kamo palimbong sa bisan kinsa, sa bisan unsang paagi, kay ang maong adlaw dili moabot. Samtang dili pa may tabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios, ug dili pa butungha ang mga tawo niyawanon nga gitagana alang sa kadaglagan, supako niya ang tanan nga gipakadiyos o gipakabalaan sa tao. Himuon niyang dabaw ang iyang kaugalingon kay kanilang tanan. Gani musulod ug bulingkod siya sa templo sa Dios ug ang kunon niya nga siya Dios. Muni ni tabo sa Davao. Dila ko musod di kinsa. Muni manapag na ang katuman. Nitabo na. Padayon ta. Padayon ta sa Deuteronomio 18:19. Deuteronomio 18. Deuteronomio 18:19. Dieciocho 20. I will send them a prophet like you from among their own people. I will tell him what to say, and he will tell the people everything I command. He will speak in my name, and I will punish everyone who refuses to obey him. But if any prophet dares to speak a message in my name when I did not command him to do so, he must die for it. And so must any prophet who speaks in the name of other gods. You will wonder how you can tell when a prophet's message does not come from the Lord. If a prophet speaks in the name of the Lord, and what he says does not come true, then it is not the Lord's message. That prophet has spoken on his own
authority, and you are not to fear with him. Nga magpili ako propeta nga ilarang kadugo, sama kanimo Moses, ihatag ko kaniya ang akong mensahe, o isulti niya ang bisan unsa nga akong isugo kaniya. Kinsa kadtong dili mamati sa mensahe nga akong ipasangyaw kaniya, silutan ko gayon. Apan kun ang maong propeta magsultig mensahe nga wala ko ipasulti kaniya, unya magpatuo niya, matuo nga isugo ko siya o magsulti sa ngalan sa ubang Dios, kinahanglan patyon siya. Apan tingali mangutana kamo unsaon man pagnamo pag-ila nga dili gikan sa Ginoo ang maong mensahe. Kung angkon ang usa ka propeta nga gisugo siya sa Ginoo sa pagsulti sa usa ka mensahe, ug unya wala kini matuman, kana nagmatuod nga wala siya sugua sa Ginoo. Nagsulti siya sa iyang kagalingong otoridad, busa ayaw kumukhandog kaniya. Sa naagyon na di tapatuon panagna niya way katuman ang tagna niya di napatuan saba ni ilan gudway nanagna niya wa pa tinuod nang sultad di na tabutuan na panagna naman na wa man tinuod kadto ni tabo sa 1844 nga mobalik ang Ginoo niya watuwat sila sa baniyad niya nagkabuntag na utuhan na kabuntag wa ni abot tato pa bakak ang panagna di natutuan kay naghimo na siya sa iyang kagalingong authority. Madayon ta. Diya San Marcos 24:4-5. Kung sa'y payag San Mateo. San Mateo 24:4-5. Jesus answered, "Watch out and do not let anyone fool you. Many men claiming to speak for me will come and see I am the Messiah, and they will fool many people. You are going to hear the noise of battles close and the news of battles far away, but do not be afraid. But do not be troubled. Such things must happen, but that not mean that do not mean that the end has come." Si Jesus bitubag, "Pagbantay kamo kayo palimbong ibisad kinsa, kay sa akong ngalan daghang tao nga moani, ug nag-ingon ako ang Mesiyas, ug daghan ang malimbungan. Makabati kamo maggubat ug maduol kaninyo. Nga balita kamo tugod sa mga gubat ug layo, apan ayaw kamo kabalaka. Kini mabutanga may kinahanglan mitabo gayon, apan wala kini magpasabot nga mauna ang katapusan." Padayon ta. Diya sa 2:1 Capitol City. As Mateo sa ta. Mateo City 15. Sa Mateo Capitol City versikulo 15. Versikulo 15 ngadto 16. San Mateo City 15:16. "Be on your guard against false prophet. They come to you looking like sheep on the outside, but on the inside they are really
like wild wolves. You will know them by what they do. Thorn bushes do not bear grapes. Do not bear grapes, and briars do not bear figs. A healthy tree bears good fruit, but the poor tree bears bad fruit. A healthy tree cannot bear bad fruit, and a poor tree cannot bear good fruit. Any tree that does not bear good fruit is cut down and thrown into the fire, so that you will know the false prophets by what they do. Pagbantay kamo sa mga mini nga propeta, na sila kaninyo nga murag mga karniro, apan ang tinuod sama sila sa bangis nga mga lubo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit di man mamungag ubas, o ang padyapa dili usab mamungag igos. Ang punuan nga walay sakit mamungag mayong bunga, apan ang mga punuan nga masakiton dili makabungag may bunga, dili makabungag walay pulos nga bunga. Ang punuan nga walay sakit, sama nga ang masakiton nga punuan dili makabungag mayong bunga. Ang matag punuan nga dili mamungag mayong bunga, putlon ug isugdod sa kalayo. Busa mailhan ninyo ang mga mini nga propeta pinagi sa ilang binuhatan. Doswan City. Unsay payag Doswan City? Doswan City. Many deceivers have gone out over the world. People who do not acknowledge that Jesus Christ came as a human being. Such a person is a deceiver and the enemy of Christ. Be on your guard, then, so that you will not lose what we have worked for, but we receive your reward is in full. Anya karon sa kalibutan, ang daghang magtutudlo nga bakakon, wala sila mutuo nga si Kristo na nagpakatao. Mao kini sila nga mangingilad ug ang kaaway ni Kristo. Busa pagbantay kamo aron dili mawala kaninyo ang inyong gihaguan, kun dili makadawat tinuon kamo sa hingpit nga ganti. Bantay kana gyud magpakabutan niya di ay unsa man bakakon di ay magtutudlo mga mini nga mga propeta. Nya diin man nilagikan ato basahon kun di nilagikan. Unuan, Kapitulo 2, Versikulo 18. Ngadto sa 23, yang payag. My children, the end is near. We were told that the enemy of Christ would come, and now
many enemies of Christ have already appeared. And so, we know that the end is near. These people really did not belong to our fellowship. And that is why they left us. If they had belonged to our fellowship, they would have stayed with us. But they failed. They left so that it might be clear that none of them really belong to us. But you have had the Holy Spirit poured out on you by Christ, and so all you know the truth. I write you not because you do not know the truth. Instead, it is because you do know it, and you also know that no lie ever comes from the truth. Who then is the liar? It is those who say that Jesus is not Messiah. Such people are enemy of Christ. They reject both of Father and Son. For those who reject the Son, reject also the Father. Those who accept the Son, accept also the Father. Nga mga anak, dool na ang katapusan. Sa kalibutan, nakanog kamo nga anhi ang kaaway ni Kristo. O karon ani ana ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga dool na gayon ang katapusan. Mibulag kanato kining mga tawana kung sa kuno di manigikan diri kanato. Mibulag kanato kining mga tawana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato apan namiya sila aron mailhan gayon nga sila dili kauban nato. Apan kamo ginihugan niya nga balaan busa na sayod kamong tanan sa kamatuoran. Gisulatan ko kamo ini tungod kay wala kamo masayon sa kamatuoran kundi tungod kay nasayod kamo nini og mahibalo nga walay bakak nga magagikan sa kamatuoran. Karon kinsa man ang bakakon? Ang bakakon mao kadtong nag-ingon nga si Jesus dili mao ang Kristo. Siya ang kaaway ni Kristo kay gisilikway maniya ang amahan ug ang anak. Kay ang nagsilikway sa anak nagsilikway sa samahan ug ang midawas anak bidawat sa samahan. Busa ang pingi gayod ninyo ang mensahe nga inyong nadungog. Sukad pa sa sibdan kay kung inyong ampingan diya sa inyong kasing-kasing ang nadungog ninyo magpabilin kamo kanunay diya sa anak sa amahan, anak sa amahan ug ang gisaad ni Kristo mao kanato mao ang kinabuhing dayon. Sa ito pa katong mga igsoon nato nga nibuwag na dili makadaw sa kinabuhing dayon. Padayon ta, unuan yapon, 2:24. Ang muli, ato na lahos ni, lahos. Proverbio 11:12. Proverbio 11:12. Unsay payag? It is foolish to speak scornfully of others. If you are smart, you will keep quiet. No one who gossips can be trusted with the secret. But you can put confidence in someone who is trustworthy. Ang buang-buang magtamay sa uban, apan ang taong malamon magpakahilom lamang. Walay tiglibak nga kapirag sikrito, apan kasaligan ang taong matarong. Salamat. Tapos na ang atong pagpabit. Salamat. Maayong gabi ka ng tanan.
ug atong tapuson kini sa atong pagampo. In the name of the Patri, Trinity, Spirit Sancti. Amen. Saint Michael the Archangel, defend us in the battle. Be our protection against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, and we humbly pray. Unto thou, O Prince of the heavenly host, thrust into it God, Satan, and all devil spirits who prowl about the world, seeking the ruins of souls. Amen. In nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Osbol ko itson, dangan salamat kaniyo. Ug may gabi kanutanan. Sa tulad po gayon, hinaot ka inyong masubscribe kina akong pamahayag kaninyo. Base na lang, makadugang kini sa inyong kibalawan. Salamat. May gabi kaniyong tanan. Bye-bye.